ang gikinahanglan nga magampo sa Ginoo. Oh, ano sa ginhan? Ang giingon man ang sa Ginoo man ang musalig niya sa iyahang gibuhat dito sa krus. Hmm. Kay kaning pag-ampo man ang kaning pag-ampo pag-istorya man sa Ginoo no. Naay tao diya sa Biblia man nga turite kabuotan kani ginganlag si Cornelio. Mainampuon kay sa Ginoo. Ang tubag sa Ginoo sa iyang pag-ampo man ang ipakita siya nga kinahanglan kang maminaw sa maayong balita. Kinahanglan kang makahibaw sa unsa di ay pamaagi para maluwas. Mao to man ang gipada sa Dios ngadto sa iyang pamilya si Cornelio. Si Apostol Pedro gipada ngadto ni Cornelio. Gipaadto gipahibaw siya sa Ginoo nga paminawan na ang iyang mensahe. Kay kamo to sa manang mainampuon. Pero ang iyang pag-ampo dili mao man ang pamaagi para madawat niya ang katong pasaylos iyang tanan nga mga sa ang nahitabo man ang inani gipaadtos Pedro dayon si Pedro ning adtos ilang bahay dayon si Pedro nagwali nila kabahin sa maayong balita didto pa si Cornelio man ang nakadawat sa pasaylo sa mga saha pinaagi sa pagpaminaw niya sa maayong balita na si Kristo ang ning tubos sa ato ang silot, si Kristo ang ninghatag og bayad sa ato ang mga saha, si Kristo ang ninghatag og bag-ong kinabuhi para sa mga makasasala. Didto pa siya man nang napasaylo, didto pa siya nakadawat sa pasaylo. Tapos siya nakadungog atong maayong balita. So, ano man, kay ang kaning maayong balita man ang mao ni siyang pamaagi sa Dios nga ang usa ka tawo karon sa tuwa karon nga panahon sa tanan nga panahon maluwas siya man ang gikan sa sala o sa silot aning sa. Di ba daghan man ang runo ang nag-ampo nga mga tawo daghan kaayo. Ang pamaagi man ang gyud nga madawat sa tawo ang pasaylo sa sala dili sa pag-ampo kundi pinaagi gyud anang sakripisyo ni Kristo. Munang gusto man ang Dios nga daghan ang makahibaw gid aning balitaa nga naa na di ay bayad ni atong sa nana ni sakripisyo atong sa naa na ni sakripisyo dili kinahanglan nga ikaw ang magsigig sakripisyo tuig-tuig buwan-buwan dili ikaw kundi naanay usa ka sakripisyo para sa tanan nga panahon o sa tanan nga mga musalig ani naa naman ang so ang mga relihiyon karon nagtudlo man ang sa tawo nga ikaw ang magsigig sakripisyo ikaw ang magsigig ampo ikaw ang magsigig halad ikaw ang magsigig luhod-luhod mo na gitudlo ron sa mga relihiyon sa kalibutan ikaw ang magsigig has-has emosa nga mo minus-minus di ba man ang ideya sa mga tao ang maayong balita man ang straight gyud ang mensahe sa Ginoo dili ikaw naa na gibuhat si Kristo para nato para nako para nimo man naa na siya gihimo ang gipangayo sa Dios hustisya bayad sa sala naa na gihimo tanan ni Kristo Jesus ang ato karon man ang pagdawat ana pinaagi sa pagtuo muna siya ang kanang gitudlo sa Ginoo nga pamaagi man kay muna giningon wala may kalainan no ang tanan nakasala nya atubangan sa Dios mahudiyo man o mahintil dato man o pobre kusgan o huyang walay kalainan tanan nakasala tanan pareho ra kahimtang atubangan sa Ginoo so usara sa gid ka pamaagi nga kaluwasan para sa tanan kanang gihimo ni Kristo kay kani magmong sala man ang kuan man ni di man ni pwede gid baliwalaon sa Dios man ang kay ngano balaan man na siya balaan na siya nga Dios mahigugmaon siya pero balaan sad siya usa siya ka mataro nga maghukom di gid sa pwede ka baliwala sa sala kinahanglan na agi hustisya na agi silot no nya mo na ang niangkon sa silot nato man ang si Ginoong Kristo Jesus siya ang nindawat sa silot nato para kita nga mosalig mapasaylo pata an ato ang tanan nga mga paglapas kay naa may niangkon sa ato ang silot kung mosalig ta niya kana man ang panalangin sa kanang maayong balita ikabalhin ikahatag na niadtong tanan nga mosalig diha sa mao nga sakripisyo sulod sa iyang kasing-kasing mosalig siya ni ana madawat na niya kana nga pasaylo nga hinaguan gyud ni Ginoong Kristo Jesus ang pagkamatarong ni Kristo Jesus man ang iya dayong ihatag niya ng mga tawhana murag sinina man ang ba murag tabon nga iya ding ikabalhin kay sa mata sa Dios man ang hugaw man ta so kanang mosalig na ta sa sakripisyo ni Kristo ang kana iyang katarong man ang ikabalhin niya diha nato nga moy silbi mutabon nato nga imbis hugaw ang pananaw sa Dios nato atubangan sa ihang pananaw sukad ni salig ta ni Kristo limpyo na so muna siya man ang awhag sa Ginoo so muna kung dili na mao ang imuhang gisaligan ang gusto sa Ginoo usabon kuno nato atong hunahuna mosalig ta sa iyahang gibuhat didto sa krus makausan yang gibuhat para na sa tanang panahon ug para na ni bisan kinsa nga mosalig ni ana so muna siya man ang kanang balita nga gusto sa Ginoo nga ato nga madawat muna siya ang gusto sa Ginoo man nga atong madungog kung naa man og galing tayo laig gisaligan
Sa una pang panahon, gusto ang Ginoo man nga usabon nato tong hunahuna niya kana na atong saligan. Dili idugang na puno-puno kun dili kana ra gyud. Kay wala na may lain pamaagi man amo nang kung naapay lain pamaagi si Kristo kay dili na siya kinahanglan manaog pa. Kung naapay lain pamaagi, wa na gyud lain pamaagi mo nang ang Dios nahimong tao ning sulob sa pagkatao, ning sulob sa kanang gitawag kapobrehon, nahimong tao ning alagad ning sunod sa pagbuot sa amahan gikumpleto niya ang di nato mahimo kanang pagtuman. Wa may tao makatuman ning ari siya ni tuman. Muna yan nakanindot sa gibuhat ni Kristo manang nindot kay ba nga di ta katuman siya ang ning tuman ya karon andam na niyang ihatag sa tanan nga mosalig kaniya ang kanayang hinaguan. Ana siya manang kapuno sa grasya, nga na ka mahigugmaon nga andam niyang ihatag ang iyang hinaguan nga kaluwasan sa tanan nga mosalig niana. Munang bisag unsa pa nato kadaotan sa mata sa Dios, kung mosalig sa iyang sakripisyo nga gihimo dito sa krus, matabunan gyud ang atong tanang sala, mapasaylo gyud atong tanan nga mga sala. Ngano inana man ka grabe nga example kung daotan day kay ko sa nga tanan, mapasaylo lang kung ingon ana. Ngano inana man ka grabe ang iyang pasaylo kay ang naghago man ng di man yano-yano ang abog tong anak man gyud sa Dios si Kristo Jesus ang ninghago gyud para sa ato ang kaluwasan. Dios gyud man ang mananaog ba ninghago sa atong kaluwasan. Dili tao lang nga hugo niya diha nga ikaw ray pagpakamatay diha. Siya gyud nanaog, nahimog yung tao, ang bugtong anak sa Dios nanaog gyud para mooy moangkon sa ato ang sa ato ang silot. Bisag wa to siya sa manang perti untang limpyuha unta niya, pero siya na lang nahimong makasasa. Imagine gipakaawawan to siya manang naghubo na lang didto, gibugal-bugalan, gikurkurunahan pagtunok, gisinila-sinaan pag kunahay murag nindot nga sina nga panghari nga katong purpura ba nga bugal-bugalan siya ba. Dayon gilansang sa cross, ang kanang lansang sa cross mo nang katuna na unta ng pinakadaotan nga tao sa ilahang panahon ang ilansang dapat. Pero tan-awa ang waysa mao na hinuoy na pakaawawan, mao na hinuoy ni angkon nga naman to. Iyaha man tong giangkon ang ato, giangkon ni ang ato. Siya mo ining angkon sa ato para makaikyasta. Munang kumusalig ta diha niya, nindot kani manang kani nga kapasayloan ihatag gid sa Dios niadtong tanan nga mosalig diha niya. Walay bayad. Ano man kay naan naman ang hinaguan ni Kristo Jesus, di man to baligya, dito pabayaran. Libreng ihatag niya sa tanan nga mosalig diha niya. Nya dili dugay, dili ugma, dili unya. Kanos aman ang madawat ang kaluwasan. Ingon sa Bible man nang tapos ta mosalig diha ang Dios success atong kasing-kasing mahimo gitang iyaha, madawat ginatong pasaylo sa ato ang mga sala. Munang example ang atong nahabiling kinabuhi man ang aning kalibutan na wa man ta masayod gid no. Sama karon pwede bisag kinsa ang mamatay, batan-on, tiguang, pwede bisag kinsa wa lang ginasayod. Kung naa siya pagsalig diha ni Ginoong Kristo Jesus man naa siya pagkaamgo nga makasasala dahil siya ang iyang mga gipangbuhat sa diay niya tubangan sa Dios. Pinaagi sa basihanan ang balaod, daghan dahil sa diay tubangan sa Dios. Mo dinay nakapakadaotan nato. Kung mosalig siya sa gibuhat ni Kristo Jesus, maluwas siya. Bisan pag mamatay siya nang taknaaman nang maluwas gina siya kay ang kaluwasan dili man sa langan. Walay bayad, diha madawat sa tao. Sulod sa iyang kasing-kasing, ang Dios may saksi ni ana. Sa dihang mosalig siya, saad gid sa Dios man diha sa kasulatan, diha maluwas gid siya. Mientras karon buhi pa, pwede din na madawat ang kaluwasan mientras buhi pa. Pwede. Kay mao man ni manang higayon karon, kaning buhi pa ta nga madawat nato atong kaluwasan. Mao man ni. No, panalitan bitaw kani bitaw mamatay man nang no, di ba? Naay kapunungan karon nga uso no. Di ba kabantay ka? Makadawat siya kay mo man ginisabot kung patay na siya. Kabenepisyo yang mga nagsunod. Ang kaning kaluwasan lahi ni siya manang kay ngano madawat ni sa tao buhi pa siya dili kay ini kamatay pa niya. Buhi pa. Ngano man ang kaluwasan alang man gini siya manang sa mga buhi mo nang si Kristo ni arigyod sa kalibutan sa mga buhi para sultian niya ang mga tao niini. Kaning nindot kay nga kaluwasan nga wa di ay bayad, diha di ay nakadepende ra gyud ini ni Ginoong Kristo kanang sakripisyo niya mao ra gyud na ug wala nay lain pa ang ato di ay ani mga buhat dili di ay ni makapasar. Bisan pagpila ka daghang mayang buhat atong himuon di gyud ni makapasar kay ngano kugaw man ta atubangan sa Ginoo ang iya ra gyud ang sakripisyo ang madawat ug munang ang tanan nga mosalig diha niya makabenepisyo gyud sa tanan niyang hinaguan, maluwas gyud, mapasaylo gyud ang tanan nga mga sala. Kani sala man ang mura man gini ang problema sa tao.
Mura man hinungdan nga malaglag gid ni siya. So kinahanglan ta maluwas ani o sa silot ani. Ug muna man ang anggi haguan og maayo ni Ginoong Kristo Jesus nga protegyonin duta.